sa kamumuntun mo, maimaya ka, Ginoo. Sikat nga na iyong sugal, kasing-kasing ko, maramihan kalipayan na mo. Sa iyahe ko, pagbuhat sa kamumuntun mo, maimaya ka, Ginoo. Sikat nga na iyong sugal, kasing-kasing ko, maramihan kalipayan na mo. Sa iyahe ko, pagbuhat sa kamumuntun mo, maimaya ka, Ginoo. Sa kinabuhi ko, sa kanyang mong salita, kasing-kasing ko. Larian, larian kalipay, ang naangkon ko. Larian, larian kalipay, ang naangkon ko. Okay, dalaygon na tumbuhi nga Dios mga igsoon, dalaygon og maayong gabi sa tanan, labi na sa mga kaigsunan karon nga nagasubaybay sa atong live streaming nining taknas kagabion. Daghang salamat mga igsoon. Ang Dios magapanalangin kaninyo. Kumusta mo mga igsoon? Di sa matagusan ninyo ka panimalay o maayong pagpanihapon mga igsoon. O labi na sa mga kaigsuonan nato diri sa Dao Church. Medyo nga gipangkapoy pagyud gikan sa biyahe. Paandalaygon ang ngalan sa Ginoo tungod kay successful ang ilang pag-attend sa mga fellowship sa Daluangan Malay-Balay Bukidnon. O nagapasalamat usab ako sa mga kaigsuonan karon nga niya uban nato labi na sa kaninyo mga igsuon nga nasa naga-watch nini nga mong live streaming. Ang Dios magapanalangin kaninyo mga igsoon. Ug nini nga takna aduna sabtay tema nga atong i-discuss. O sa dili pa mga igsoon, basahon sa nako ang key verse dayon magampo ta nga itagiya dayon sa atong buhi nga Dios usa nato kini bahin-bahinon mga igsoon ning pulong sa atong buhi nga Dios. So akong basahon ang pulong sa atong buhi nga Dios diri sa libro sa Pinadayag, key verse nato, chapter 21, kapitulo 21, versikulo 8. Diri nag-ingon mga igsoon, apan alang sa mga talawan, og sa mga dili matinuuhon, og sa mga malaway, alang sa mga mamumuno, og sa mga makihilawason, og sa mga lumayan, og sa mga magsisimbag mga Diyos-Diyos, og sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaub nga kalayo ug asopre nga mao ang ikaduhang kamatayon. So mo ni atong key verse mga igsoon og sa dili pa nato tukion ang pulong sa tumboy nga Dios magampo una kita mga igsoon. Ampo ta kanimo labing dalaygon ug silimbahon ng mga Dios. Ginoo daghang salamat sa imong pagkamaayo. Ilapin na God ini nga takna sa kagbion ikaw sa gihapon naghatag ka namo kinabuhi. Usog ka baskog sa panglawas Ginoo kauban ng among matag usa ka pamilya Ginoo. Salamat sa tanang panalangin nga imong gibukbungan kanamo o Dios. Ug bisan pa God ini nga takna sa kagabion kami nagaalat ni ini nga maong panahon o takna o oras Ginoo nga magapatalinghog sa imong mga pulong. Tuguti nga ang pagtulunan o Dios, learning, anointing, Lord, and presence, Father God, magabot sa matag-usan ng mga kinabuhi, gamita ako usab o Dios, labi na sa mga kaigsunan usab Ginoo, ikaw magapanalangin kanila. Ug salamat sa mga alangit nun nga mga kaalam o Dios, labi na God, kini mong pulong, buhi kini nga magagiya kanamo, isip nga lampara sa mga alagianan, samtang kami nagpadayon sa among pag-alagad.
diha kanimo Ginoong Hesus. Dalaygon ka God sa among kaugalingon, wala kay kahimuan ang tanang pagbulutan o kalampusan o Dios, amo lamang kining maangkon diha pinaagi sa imong gamhanan nga pangalan. Sa ngalan ni Jesus nga among Dios ug manluluwas. Amen. Kay sa makausa mga igsoon, maayong gabii sa tanan o dalaygon ang ngalan sa atong Ginoo nga maoy nagbuhat natong tanan og nagpiyal kanato sa kinabuhi mga igsoon. O gilabi na sa atong ginihawa nga libre mga igsoon, wala ta nagbayad niini og thankful ta sa kabastog sa panglawas nga gipiyal sa atong buhi nga Dios. Kay atong masayran daghan ng mga tao mga igsoon nga nasa pagbalatian o sa gihapon kita nga mga gipiyalan sa Dios niini nga maong kahimsog sa panglawas, mapasalamaton ta sa Ginoo karon ug unya sa atong kinabuhi mga igsoon. So makahimo ta sa mga butang nga makapalipay sa Ginoo, magampo, magpasalamat labi na sa pag watch nato karon mga igsoon niini nga mong live streaming. So gracias Ginoo nga makahimo pa ta mga igsoon nga makalantaw, makapaminaw sa iyang mga pulong tungod kay sa matag adlaw, sa matag karon ug unya sa atong kinabuhi, kinahanglan nga aduna tay pag-renew sa atong matag usa ka hunahuna ug nagapakaon kita sa atong espirituhan nga bahin sa atong pagkatao nga kinahanglan gyud ang pulong sa atong buhi nga Dios. So nini nga takna sa kagabion mga igsoon, ang atong tema nagisgot nga 8 people who will be absent in heaven. O 8 ka klase o 8 ka classification sa mga tao nga absent didto sa langit o dili nato ikaplagan ni mga tawhana didto sa langit. So sa atong gibasa ganina mga igsoon, dire gihisgutan apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuohon ug sa mga malaway alang sa mga mamumuno ug sa makihilawason ug sa mga lumayan ug sa mga magsisimbag mga Dios-Dios ug sa mga tanang bakakon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagisilaob sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. So mga igsoon, siguro daghan ang mga Kristohanon o ilabi na sa mga tao, mga igsoon ini nga kapanahunan nga dili gusto hisgutan ang mga, especially kining maghisgot tag impyerno. So dili sila ganahan maminaw niini nga mong pulong mga igsoon. Tungod kay para nila murag laway or lisod, sakit, palandungon ang maong pulong o ang impyerno. Pero mga kaigsoon, bisan unsaon natog deny mga igsoon kana nga kamatuoran, pero naa na og mahitabo gayud kana. O sample lang sa atong nahibal-an, nga dili ta ganahan maminaw sa aning mga pulunga, especially sa mga sakit, cancer, taganahan ana mga igsoon, AIDS, COVID-19 nga mga sakit, mga diseases mga kaigsunan, mostly o naagi mga tao nga dili ganahan maminaw. Pero we cannot deny the fact mga igsoon nga bisag dili taganahan pero tinuod ng mga butanga nga nahitabo ngadtos kinabuhi sa uban. Mao na mga igsoon nga atong tukion kini nga mong pulong sa Ginoo aron dili ta mahiadto niining dapita mga igsoon ug dili ta maklasify niining 8 ka klase nga mga tao nga diin absent sa langit mga igsoon. O absent sa langit. Kini nga mga klaseng tao mga igsoon gipasabot diri sa atong gibasa nga kini mga tawhana dili ta kakaplag niining mga tawhana didto sa langit. Kay dili man sila makasulod sa langit tungod kay gikategorize sila nga kini nga mga klase nga tawo dili sila makaadto sa langit kay mihiadto man sila sa linaw nga kalayo. So as Christians mga kaigsunan, as katawhan sa atong buhi nga Dios, especially sa mga tao karon nga wala pa midawat sa atong Ginoo, pamalandungin ninyo mga igsoon ang inyong kinabuhi. Aron nga ang matag usa ka nato sa diyang makapamalandong na kita, maningkamot kita sa pakigrelasyon sa atong Ginoo, aron dili ta mahimong usa nga masilutan niining linaw nga kalayo mga igsoon. So, ang 8 ka mga klase nga mga tao ato kanang hisgutan mga igsoon sa pipila ka mga minuto mga igsoon. So una nga tao mga igsunan kining hisgutan diri sa pulong sa atong buhi nga Dios kining gitawag og talawan mga igsoon.
Okay, kining talawan. Ang talawan mga kaigsuonan, gisgutan diri mga igsuon nga dili siya ganahan nga mukumit sa iyang kinabuhi diya sa Ginoo. Kay mahadlok siya og lutuson mga igsuon. Mahadlok siya og lutuson, maulaw siya og tawgon og Kristohanon. Maulaw siya tawgon og anak sa Dios. Maulaw sab siya magdaladalag Biblia mga igsuon. So, ang Biblia naghisgot nining klase sa tao nga talawan mga igsuon. Talawan, dili niya ikumit ang iyang kinabuhi diya sa Dios. Nya, unsaon man nato ng klasiha sa kinaiya mga igsuon nga kining pag-alagad. Kuan man pakigrelasyon man nato ni ngadto sa Dios. Dili ta pwede magtinalawan mga igsuon. Sa daghang bahin sa tong kinabuhi mga igsuon, mangisog mangganita. Nya sa niini na naong pag-alagad, magtinalawan nun ta mga igsuon, mahadlok tag lutuson, mahadlok ta tawgon og anak sa Dios, mahadlok ta og tawgon Kristohanon, maulaw ta o mahadlok ta nga magdaladalag Biblia. So, kung niana nga kinaiya mga kaigsuonan, gikaulaw nato ang Dios, mahadlok ta nga tawgon nga iya sa Dios, then sure jud kaayo mga igsuon nga kini nga klase nga tawo dili gyud ni makaabot sa langit mga igsoon kay talawan man. Talawan siya. Dili niya kaya nga panindigan o barugan mga igsoon. Labi na kung maghisgot na og pulong sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan. Na dili siya andam nga sakiton, dili siya andam nga musaffer sa ngalan sa Ginoo mga igsoon. Ingon diri, listen up friend, Jesus suffered all name-calling, suffering, and shame just for you and me. Kaya ni Jesus nga gilutos siya. Gisakit ang atong Ginoo mga igsuon. Gi-face ni Jesus Christ ang mga sumbong sa tao o pasumangil sa mga tao ngadto kaniya. Gibuhat-buhatan ng atong Ginoo. Pero wala siya nigtago-tago mga igsunan. Iyang gi-face mga kaigsunan. Mao gani nga gibuhat-buhatan siya taman, sa sala nga wala niya gibuhat, mao hinungdan mga igsuon nga gisakit siya o gilansangan iyang palad mga igsunan didto sa cross Kalbaryo, pilang tiil mga kaigsunan, gilansangan natong Ginoo didto sa cross sa Kalbaryo mga igsunan. So, dili ta kakaplag nga si Ginoong Hesus nagtinalawan mga kaigsunan sa iyang pagluwas kanato. So, kita mga kaigsuunan, labi na sa mga Kristohanon, dili gyud ta angay nga magtinalawan maigsuunan. Labaw na sa atong pag-defend, sa atong pag-isa sa ngalan sa Ginoo, kinahanglan nga with confidence maigsuunan, isog ta, brave ta mga kaigsuunan. Kay didto sa langit mga kaigsuunan, walay talawan nga pasudlon didto mga igsuon. Amen. Walay talawan. Sumala sa Biblia, apan alang sa mga talawan. So, subo kayong pamlandungon, nga kini nga klase nga tao, dili gayod kasulod sa hingharian sa Dios. So, kung aduna may tao nga para nimo gusto yung kamo alagad sa Ginoo, so wad ang imong pagkatalawan igsuon, pray sa Ginoo nga magmaisog ta, aron nga madipinsaan nato, labi na mudawat tas Ginoo, dili nato siya kaulaw, labi na ang pagsangyaw, ang pagdala ning Biblia, tawgon tag Kristohanon, di na to ikaulaw, tawgon tag anak sa Dios, dili na to ikaulaw. Kaya nga we are proud mga igsuon. Malipayon ta, mapasalamaton ta nga anak ta sa atong buhi nga Dios. So, munay unang sa katao mga igsuon, nga dili makasulod sa gingharian sa atong buhi nga Dios, kining gitawag og talawan mga igsuon. So, ikaduha, sa mga dili matinuohon, kining unbelieving mga igsuon. Dili mo tuo. Ini nga klase nga tao gitawag diri mga igsuon nga these are those who laugh and scorn at the holy things of God. They dismiss and reject the Bible and as well making fun of the judgment to come and hell mga igsuon. So, kini day nga klase nga mga tao mga igsuon kini gitawag unbelieving. Mao ni klase sa mga tao nga nagabugal-bugal mahitungod sa balaang butang sa Dios. Nagayubit mga igsoon. Kung magisgot ang pulong sa Ginoo, mga mayubiton. Ilalang katawan ang pulong sa itong buhi nga Dios mga igsoon. Nagbuhat silang mga pagbugal-bugal. Nagajoke mga igsoon.
No, himuon nilang kalataw-anan, magisgot og pulong sa Ginoo, himuon nilang kalataw-anan mga igsoon. Nya ang paghukom nga o malabot ug ang impyerno mga igsoon, himuon ra nilang kalataw-anan. Moingon sila nga kanang impyerno, pwede ra daw magdala didto og tubig, pwede ra daw na daghang mga yaga-yaga nga ilang gibuhat mga igsoon. Kay wa man sila mituo nining mga butanga mo nang pwede sila makayaga-yaga mga igsoon. Pero miingon ang Biblia alang sa dili matinuohon. Tungod sa ilang pagdili matinuohon, perti nilang pagbugal mahitungod sa pulong sa tong buhi nga Dios. Perti nilang pagyaga-yaga mahitungod sa mga balaang butang sa Dios. So ang ilang padulngan mga igsoon mao ang paghiadto ni ining linaw nga kalayo mga igsoon. So kini nga linaw nga kalayo mga kaigsuonan giandam ron ta ni sa Dios ngadto kang Lucifer og sa iyang mga manlulunda. Pero lain mangod kay sabton mga igsuon nga bugal-bugalan nato ning pulong sa tong buhi nga Dios, labi na ang kaluwasan, labi na ang hukom nga umalabot ug labi na ang impyerno mga igsuon. So siguro sa mga kaigsuonan diha nga nagwali mahitungod sa kaluwasan mga igsuon, kung adunay tawo nga nagyaga-yaga o nagbugal-bugal mga igsuon, dili gayud kana maayo. Kaya nga naman ang kaluwasan mga kaigsuonan kung sabto nato good, hago ang atong buhi nga Dios, naningkamot ang atong buhi nga Dios sa paghalad sa iyang kinabuhi. Kay dili man siya mulargo nga kaluwasan. Adunay proseso nga gibuhat ang atong buhi nga Dios, misulob siya og lawasnon o tawhanong kinaiya mga igsoon, lawasnon nga lawas. Anang human mga igsoon nga nature mga igsoon. Mibaton siya lawas mga igsoon. Aron niya ikaula iyang dugo dito sa krus sa Kalbaryo. Nya himuon atong kalataw-anan nga butang mga igsoon, dako kay nang silot at tubangan sa atong buhi nga Dios. Kaya nga naman, tumbas sa maong butang, tumbas sa maong pulong kaluwasan, gihaguan sa Dios, gisakripisyo niya iyang kinabuhi mga igsoon. Gisakit siya, giluwaan pa siya, gihampak siya taman mga igsoon. Nya kung ato ning i-share ngadto sa uban mga igsoon, kining gitawag nga mga taong dili matinuon, yaga-yagaan nila mga igsoon, kini nga mong butang balaan, nya ilang gihimong yaga-yaga. So dako kay ni nga sala mga igsoon at tubangan sa Dios, dako kay ni silot mga igsoon tungod kay imong gikataw-an, binuangan nimo ang balaan nga butang sa Dios. So kung dili pod mo tuo mga kaigsuonan na delikado mga igsoon kay kining pulong sa tong buhi nga Dios tinuod man ni. Tinuod man ni mga igsoon. So nindot gyud unta nga mutuo. Mutuo gyud aron masayran gyud nato ang mga butang nga iya sa Dios. Nya kung dili mutuo na magpaabot siya sa linawng kalayo mga igsoon kay mao may giingon sa Ginoo dire nga alang sa mga talawan og dili matinuohon o giwalihan nagkapila mga igsoon, giwalihan na gipaningkamutan na gyud daghan ng mga alagad sa tong buhi nga Dios nga nagwali kanimo. Nya sa gihapon igsoon nagpagahi ka sa imong kasing-kasing na delikado kayo mga igsoon tungod kay alang sa talawan ug sa dili matinuohon mahitungod sa pulong sa tong buhi nga Dios. Adunay linawng kalayo nga nagahulat sa maong tawo mga igsoon. So ikaduha nga butang, ikatulo nga klase nga tawo mga igsoon nga dili kasulod sa gingharian sa Dios, kining gitawag mga igsoon og abominable. Kining nagbuhat og kalaw-ayan at tubangan sa atong buhi nga Dios mga igsoon. So basahon nato ang pulong sa atong buhi nga Dios, Kolosas 3:5. Okay, akong basahon mga igsoon. Busa patya ninyo ang mga yutan-ong butang diha sulod ninyo. Pakighilawas, kahugaw, pangibog nga unodnon, dautang tinguha, ug ang kadalo nga maoy pagsimbag mga Dios-Dios. So mga kalaw-ayan mga igsoon, mga abominable nga mga butang at tubangan sa Dios. Kanabang gikaligut-gutan sa Dios nga mga binuhatan sa taong mga igsoon. Especially, sa ako na-mention gahapon, o gabi usa ka abominable nga butang alang sa Dios, kining mga Kristohano na unta mga igsoon, pero gasige pa og apil-apil anang Halloween. O pintal na ilang nawong og mga demonyo o witch. Then ila pong mga kaanakan, ila pong gipasuot og anang mga costume nga mga witches mga igsoon, demons, daghan sa Facebook mga igsoon, mga butang nga dili gyud angay mga igsoon nga atong buhaton. So mura taga-celebrate
ni ana kung ni sabay ta ni anang mga butang nga mga igsuon. So dili gid ta mo apil ni ana. Kay mo nay gi-mention ako gabi nga daghan kayong mga Kristohanon nga perting amping na to sa tibok tuig nya pag-abot niya ning gitawag og Halloween. Ni apil-apil ta mga igsuon, ni apil-apil ning mga Kristohanon uban ni yang mga anak po nila mga igsuon gipasuot na ng mga costume mga igsuonan. Ni ana si Anton Lavin mga igsuon, Anton Lavey nga founder sa Church of Satan nga nagpasalamat gid siya mga igsuon nga ang mga ginikanan daw sa mga Kristohanon tugutan nilang mga anak nga makig-fellowship sa yawa sa maong adlaw sa Halloween mga igsuon. So kaguol kay nga palandungon mga igsuon. So ingon pa gyud diri mga kaigsuonan, daghan kayong abominable nga butang at tubangan sa atong buhi nga Dios. Hisgutan ako mga igsuon tungod kay kung dili man hisgutan ni ngadto sa uban labi na sa iglesia ninyo at least nakadungog mo diri mga igsuon. So example mga kaigsuonan, kadtong kinabitawng gabuhat tag mga malaway nga butang sa atong lawas nya mao ni ang example mga igsuon nga gilaglag sa Dios ang Sodom ug Gomora mga igsoon kaniadto tungod kay malaway kay ang mga tawo mga igsoon ug mao nilang mga binuhatan examples of such perverts, homosexual mga igsoon, lesbian, playboy, playgirl, fornicator, pedophile, maniac, pornographer who pride themselves with their shameful lifestyle preferences. So laway kay palandungon mga igsuon. Laway kaayo. So ang mga tao mga igsuon sumala sa Biblia nga mo hinungdan niadtong karaang panahon nga gisilutan sa Dios mga igsuon, gilaglag gid siya, paulanan sila kalayo mga igsuon ang duha ka syudad. Unya mga igsuon sa atong nasabtan man gud duha lang ka klase ang gibuhat sa atong buhi nga Dios when it comes to gender, male and female. Maora gyud na mga igsoon. Ang Biblia man mga igsoon, sakit man pamlandungon, pero ang giingon sa Biblia, wala gibayot ni tumboy mga igsoon. Kung basahon nato mga igsoon ang Korinto mga igsoon. Ang Korinto mga igsoon, size 9. Kung basahon mga igsoon ha, 9 size. Size 9, brother. Okay, dalaga na itong buhi nga Diyos mga kaigsunan o pasensya kayo na ay gamayng technical nga audio nga distraction mga igsoon, disruption. Sabi na nga mga terms nilang gigamit diya. So balik ta mga igsoon. Salamat sa Ginoo, nag-reconnect lang. Wala man siguro naputol yun. So, thank you kayo. Hinaot nga nakasubaybay pa mo mga igsoon. So, ang atong gisgutan, ang 8 ka klase ng mga tao nga dili makasulod sa gingarian sa langit or absent sila dito mga igsoon. So, una, katong the fearful, mga talawan. Ikaduha is the unbelieving. Ikatulo is the abominable mga igsoon. So akong gisgutan ganina nga under sa abominable ang mga tao mga igsunan ilang gi-abuse ang ilang kining templo sa Ginoo. So gihimo nila nga ingog hayop o mga animals mga igsuon ang ilang gawi at tubangan sa tubuhi nga Dios when it comes to sexual nga mga butang mga igsuon. So muna gikaligut-gutan sa tubuhi nga Dios dito sa Sodom and Gomora mga igsuon. Daghan kay lesbian, mga bayot, mga igsoon, mga playboy. Kasi mga mangilad kayo mga igsoon, adulterer, fornicator, mga igsoon. Homosexual, kini nga mga butang mga igsoon. So,
dili gyud ni maayo nga butang sa atong buhi nga Dios, kay gusto sa atong buhi nga Dios nga kita nga mga Kristohanon o ang tao nga naninguha sa pagsulod sa gingharian sa langit, maningkamot ta nga mahimong binalaan ang atong paagis pagkinabuhi, dili ning sama ning nga tawhana mga igsunan nga mga malaway, labi na sa mga sinultihan mga igsunan nga bastos kay mga baba mga igsuon. Maminaw ta mga igsunan sa mga estudyante karon, mostly mga igsunan mga yaga-yagaon kaayo. Sa mga yaga-yaga diha rabay daghan kaayo sayop mga igsuon ug mga malaway kay nga mga pulong. Nya para nila parang okay lang kayo, but for you as Christian mga igsoon, dili gyud ta angay mag-apil, dili ta angay mag-apil. Yan ang mga pagyaga-yaga, labi na nining mga malaway mga pulong ug binuhatan mga igsoon. Kay sumala sa atong gibasa ganina, unang Korinto 6:9, nga kini nga mga klase nga tawo mga igsoon, wa gyud niluna sa gingharian sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Gawas lang kung sila maghinulsol ug mudawat sa atong Ginoo. So atong basahon mga igsunan kay ganina na putol man to. Ingon diri mga igsunan, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong, walay makihilawason, mga tigsimbag, mga Dios-Dios, mga mananapaw, mga bayot, mga igsuon, mga kawatan, mga dalo, mga palahubog, o mga tigpasipala, mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. So kini nga mga klase nga tawo mga igsoon, kung dili sila muduol sa Ginoo, dili sila mga igpasaylo sa Ginoo, subok yung pamalandungon mga igsoon, kung kuhaan sila kinabuhi, maabot ang tinutuban silang kinabuhi, mahiadto gyud sila sa maong linaw nga kalayo mga igsoon. Kay walay pasudlon nga mga malaway nga mga tawo didto sa langit mga igsoon. Tungod kay ang Dios balaan ug naninguha ang atong buhi nga Dios nga ang tanan nga moalagad kaniya maningkamot sa kinabuhi nga balaan usab mga igsoon. So ikaupat nga mga klase nga tawo nga dili makasulod sa gingharian sa langit mga igsoon, sumala diri ining mga mamumuno. On English mga igsoon, mga murderer mga igsoon. Sa karaang panahon mga igsoon, ang murderer mga igsoon kini mopatay og tawo mga igsoon. Dako gayud kayo nga sala. Dako pud kay silot mga igsoon. Kung sa una siguro, adunay mga kinaraan bitaw diri sa Pilipinas siguro, bisan sa karaang panahon kining eye for an eye, kana nga mga balaod mga igsoon, kung mo kuha ta og kinabuhi, so kinabuhi pud ang bayad mga igsoon. So dako na nga sala mga igsoon tungod kay ang Dios lamang ang may katungod sa pagkuha sa kinabuhi kay siya may tag-iya mga igsoon. So mo nang dili ta pwedeng mupatay sa atong isig ka tawo mga igsoon kay dako kana nga sala. Linaw nga kalayo ang padulngan niya ng binuhatan mga igsoon. So mo na ang sa unang panahon ug bisan gani sa atong kapanahunan karon. Pero isip nga Kristohanon ta mga igsoon, adunay lalom pagyud nga pagpasabot ang Biblia mahitungod niini. Kung kita daw Kristohanon na, mahimo gihapon tang mamumuno kung kita nagdumot ta sa atong isig ka tawo o isig ka Kristohanon o sa atong silingan. Natay tawo nga gidumtan igsuon. So accountable gihapon ta niya nang binuhatan mga igsuon ngayong ana. Kay atubangan sa Dios kung natay gidumtan mga igsuon nga igsuon nato, then makategorize gihapon ta as murderer mga igsuon. Murderer gihapon. So hinaot nga wala tay gi-hate or wala tay gidumtan nga tawo mga igsoon. Indot man ang wala tay gidumtan aron walay hatred, walay kasubo ni atong kasing-kasing mga igsoon kay sumala gyud sa Biblia pod walay mamumuno, walay murderer nga makasulod sa gingharian sa langit. So kung ikaw igsoon na kay gidumtan, alandunga kining pulunga mga igsoon kay ingon ang Biblia wala gyoy pasudlon sa langit nga mamumuno. Ug bisan pa nga aduna lang tay gidumtan na dili gyud pwede migson. Labi na gyud kung kada batang nakapatay gyud magbayad ta sa consequence ana migson, mapreso nya tubangan pa gyud sa tungboy nga Dios. Kinahanglan gyud ta nga ada tay mga laka nga buhaton kung labi na kung maninguha gyud ta sa pagsunod sa tungboy nga Dios. So dili pwede ni mga igsunan nga
aduna tay gidumtan labi na ning murderer mga igsoon dili ni pwede mga igsunan. So kana nga klase nga espiritu angay nang iampo mga igsoon kay kanang pila na katuig natong gidumtan natong igsoon wa gid ta kapasaylo murag gisakyan na sa daotang espiritu mga igsoon na angay gyud na nga iampo gyud nato sa tungbuhi nga Dios. So ikalima mga igsoon kining gitawag og warmonger. So kining diri sa kuan makilawason iyang term pero diri sa English mga igsunan gitawag siya og warmonger. Kining gitawag mga igsunan nga warmonger unfaithful ni sila sa ilang mga saad sa ilang panahon sa ilang kasal. These are people who are unfaithful to their marriage vows and spouses mga igsoon. So the Bible speaks them as adulterers and adulteresses. Mga mananapaw mga igsoon. So kini nga klase nga mga tao mga igsoon dili gyud ni makasulod sa gingharian sa langit. So mga igsoon nganong kaingon man nga dili mga mahugaw ni mga igsoon o dili ni makasulod sa gingharian sa langit. Ngano man mga igsoon sa panahon manggod nga ang laki o ang babae panahon sa kasal gibayn sila sa atong buhi nga Dios nga aswan. Ingon ang Biblia, ang lalaki mubiya sa iyang balay sa iyang amahan, sa iyang inahan, o ang bahay pod mubiya pod sa iyang panimalay, sa iyang mama, sa iyang papa, mubiya silang duha, both side. Og nga mag-usa silang duha, mahimo silang usa mga igsoon, silang duha mahimong usa. So magkinabuhi sila, then aduna sila yung mga vows mga igsoon until death do us part. Then diha tubangan sa Ginoo, count as one sila mga igsoon, one flesh. One flesh sila. Na mga union sa ilaha mga kaigsunan in spirit mga kaigsunan labi na nga gitugot sa tungbuhi nga Dios diya sa ilang kinabuhi ingon nga magtiayon o minyo mga igsoon. Apan kun ang kining lalaki ug babae mga igsoon dili sila faithful sa ilang pares. Mangita pa gyud ba? Nakabalo na nga sala nini nga maong butang mangita pa gyud. Magpatintal pagyud mga igsoon nya kinahanglan magud ang mga Kristohanon magamping gayud nining butang. Okay, dalay ko na tumbuhin nga Diyos may igsunan. Napoy distract sa atong live. Hinay siguro among connection sa internet dire karon around nga gabi O sa ngalan sa Ginoo mga igsunan ma-okay na ni. Kaya doon naging pagpamuhat kuros kaaway nga di ni ma-deliver sakto ni atong nipulong sa Ginoo mga igsunan pero panstabang sa atong buhi nga Dios ato ning makahiluna gyud mga igsunan masabtan nato ni kay dili ta gusto madto sa silot o sa silinawng kalayo mga igsoon maningkamot gyud ta nga makasulod gyud ta sa harian sa atong buhi nga Dios. So diri mga kaigsunan sa lima nga punto kay gingon sa Biblia nga walay makilawason nga makasulod sa gingharian sa atong buhi nga Dios. So it refers to the fornicators and adulterers mga kaigsunan. Maghisgot og fornicators, those young people, siguro sa mga wala pa nangaminyo, nagbuhat sila nining sex mga igsoon. So dili gyud ni pwede. Tapos ang ingon sa Biblia, linaw nga kalayo ang silot mga igsoon. Ug alang pod sa mga minyo na kinahanglan nga magpabilin ta nga faithful sa atong partner mga igsoon, sa atong pares. Kaya kung dili ta faithful mga igsoon, makakita taglain nga binuhat niya magpatintal gyud mura gihapon mga igsoon linong kalayo ra gihapon. So magamping ta mga igsoon walay exempted ani tananta kay gipaningkamutan sa kaaway nga maguba ang marriage mga igsunan. Og ikaw yang people ka that preserve that virginity, i-preserve ang imong kaugalingon mga igsunan. Paningkamuti nga ma-preserve kay ang kaaway mga igsunan gusto gubon ang imong identity as Christian mga igsuon. Kuaan kanya kalipay mga igsoon, kuaan kanya og hope, paon niya tanan, di sa mong kinabuhi mo nang mag-amping.
nya alang sa mga minyo mga igsuon. Ang yawa dili siya mutintal nga, for example, ang siguro ang panintal nga paagi gift mga igsuon. So pag-expect gyud nga kana nga way mga igsunan nga pagpanintal sa kaaway, kung gift man siya mga igsunan, girap gyud na siya og nindot kaayo. Kay nga naman, dili ta matintal niya ng maot kayo mga igsuon, pangit kayo. So ang kaaway mga igsuon maningkamot na siya nga appealing gyud kayo, nindot gyud kayo nga strategy niya o technique niya nga ang mga Kristohanon gyud matintal gyud. Kay bisan kita mga igsuon dili gyud ta ug pangit nga butang, di ba gyud ta mo pili. Pero ang kaaway mga igsunan kabalo siya sa weakness sa tawo. Muna nga by prayer mga igsunan mamalandong ta. Labi na sa mga minyo, labi na kanatong tanan bisan sa mga ulit tawog dalaga mga igsunan kinahanglan magamping ta. Kay ingon ang Biblia, walay makihilawason ni mananapaw pasudlon sa langit mga igsuon. So kung katupong mga minyo na, so kung giingon nga pabilin nga faithful sa imong pares. Dili pwede sa atua nga isag kinsalay partner nato mga igsuon. So kung ano may butang nga kining gitawag og panagbulag, kung gisabutan niyo nga magbulag, so ingon ang Biblia, ang tambag sa Biblia nga magbulag mo, pero magpabilin mo nga maginusara. Dili ka pwede magminyo kay buhi pa man tuwing mong pares, nagbulag lang mo. Pero sa tubangan sa tungbuhi nga Dios, usagid mo. Munang angay nga isitel ninyo ang inyong kinabuhi at tubangan sa tungbuhi nga Dios. Kay kung magbulag mo, nga ingon ang Biblia, magpabilin mo nga maginusara nya kamong duha nakakita og mga pares, then another family, another story na pon miksunan, dako na kayong problema at tubangan sa tungbuhi nga Dios. Apan alang sa akong paabot nini nga mong pulong mga igsuon, hinanglan nga ampingan nato atong kinabuhi kay walay makilawason nga pasudlon sa gingharian sa atong buhi nga Dios mga igsuon. So ikaunom nga klase nga tawo nga dili kasulod sa gingharian sa langit mga igsuon kining gitawag og sorcerers mga igsuon, kining nagagamit nining mga salamangka o salamangkero mga igsuon or sorcery. So ingon diri mga kaigsunan, sorcerers are those who willingly involve themselves in devil worship by way of delving into spiritism, occult, witchcraft, paranormal, astrology, fortune-telling, New Age movement, and even mind-altering drugs. So, kini nga maong butang mga kaigsunan, palayo kinis tong kinabuhi, labi ng sorcery mga igsuon. Bisan gani sa mga movie, gimigsunan, ginilikayan nato ni siya about magic mga kaigsunan. So, ang silot ni ini mga igsunan, linaw nga kalayo, atong basahon mga igsuon, Matthew, Book of Matthew 25:41. Itong basahon mga igsunan, Matthew 25:41. So, diri nag-ingon mga igsuon. 41. Unya, ang hari magaingon kanila sa diha sa ilang wala. Pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa mga yawa ug sa iyang manlulunda. Mga tinunglo mga igsoon kini nga mga tawo, kining ito na mga anting-antingan, na mga abyan, kini nagbuhat aning mga witchcraft, fortune-telling, unsa pa ning mga devil worship mga igsoon, spiritism. So, kini nga mga klase nga tao mga igsoon, gitawag ni sa Biblia og tinunglo. Ug ang tinunglo mahiadto sa linaw nga kalayo. So, ingon ang Biblia, kini nga klase nga mga tao igsoon, dili ni kasulod sa gingharian sa atong buhi nga Dios. Munang ikaw igsoon, kung napay kay gitagu-taguan nga mga anting-anting diha, surrender na sa Ginoo igsoon. Kay dili ta pwede nga maggamit niya na at the same time nag-alagad ta sa atong buhi nga Dios, yang nag-alagad po ta siyawa, dili na pwede maigsoon. We cannot serve two master igsoon. So ingon diri mga lumayan ug mga magsisimbag Dios mga igsoon, mga idolaters.
So idolaters mga kaigsunan dili na pwede mga igsoon. No, bisan kinsa sa atong kinabuhi nga mupuli sa atong buhi nga Dios. Kay first man gyud ang Dios, dili gyud siya pwede ilisan niya. Na nagitay iilis sa atong buhi nga Dios, atong kinabuhi mahimo siyang atong Dios. Pwede mahimong kwarta, ang kwarta mahimo atong Dios. No? Kung hilig na gyud kay kag kwarta, nahigugma ni kag kwarta, wa na kay panahon sa Ginoo. Diyan ang kwarta nahimong imong Dios, pwede imong tiyan. Oh, kung sige na lang nimog tagdon mga igsoon, sumalas Biblia, ang pinay mga tao sa Biblia nga ingon dia nga let us eat and drink for tomorrow we die. Oh, moto na sa mga Cretans mga igsoon nga ang ilang Dios mao ilang tiyan. Gasigir lag kaon, gasigir og inom, gasigir ag kaon, inom. Maglotons mga igsoon. So gihisgutan sa Biblia nga sila ang ilang Dios mao ang ilang tiyan igsoon. So idolaters mga igsoon daghan kayo practically bow down, pray and serve false gods mga igsoon. So daghan kaayo ni mga igsoon sa atong kapanahunan og hinaot ko nga kita nga makristohanon kamo diha nga naglantaw igsoon dili ta mosugot nga adunay mo replace sa atong buhi nga Dios sa atong kinabuhi. Siya gyud ang una mga igsoon. Siya ang tanan. Siya ang tanan alang kanato. Siya ang source nato mga igsoon sa atong kalipay, sa atong paglaom. Siya gyud mga igsoon nga dili gyud ta mosugot nga adunay mo replace sa atong buhi nga Dios diri sa atong kinabuhi. Kay kung mahimo tang idolaters mga igsunan, ngadto gyud sa linang kalayo ang padulngan mga igsunan sa atong kinabuhi kung kini atong pagabuhaton. So, last nga butang mga igsunan, ingon diri sa last nga klase nga tao nga dili kasulod sa langit, isgutan sa Biblia mga igsunan, the liars. These are the hypocritical people who profess to be believers and know God. They dress, talk, and act, pray, even look like a Christian. But the truth is, they have never been saved and born again in the first place. Such people not only deceive others, but worse, themselves as well. Mga igsoon, mga liars, mga bakakon, mga igsoon, mga hypocrite. So, dili pwede nga atubangan sa tumbuhi nga Dios, hipokrito ta mga igsoon. We should be honest mga igsoon. Labi na kung nangalagad ta sa itong Ginoo, mangalagad ta. Dili ta magpakaroon ingnon lang mga igsoon. Nga, panahon sa Domingo, bihis kay ta mga igsunan, behave kay ta. Pero Lunes to Sabado mga igsunan, nakigugoy-hugoy tas kalibutan, apel to inom-inom. Dili inom-inom, inom gyud, hubog-hubog. O sig pamalikas mga igsoon, kinabuhi, rag hapon, sige gyapon sukol sa mama. Sige sukol sa mama. So, mark this mga kaigsunan, kinahanglan nga dili ta magbakak sa atong kaugalingon. Kinahanglan sa atong pagkakristohanon kung para nato kulang pagyud. Lord, di mga itagtabang sa atong Ginoo mga igsunan. Labi na sa atong kaugalingon dapat kung kanibitaw sa nini nga punto, mga bakakon. We should be honest mga igsunan sa atong kinabuhi mga igsoon. Labi na sa mga butang atong ginadil everyday. Dili ta mamakak, dili ta kanitong manikas. Dili ta manikas mga igsoon, dili na to tikasan tong isig katawo mga igsoon, dili ta mamakak mga igsoon. Kinahanglan nga tubangan sa tong buhi nga Dios. Kinahanglan nga honest ta mga igsoon. Mahinumdum ko sa training center sa nika major offense mga igsoon kining lying. Silutan kag tama na ni pwede pagay ka back to civilian mga igsoon. Kung sundalo ka nya, lying ka, liar kay ka nga trainee, pwede ka mga back to civilian mga igsoon kay way luna dito gani. Sa training center way luna ning mga bakakon mga igsoon ginasilutan gyud. So how much more sa langit igsoon. Kinahanglan yun nga dili ta mahimong lying at tubangan sa tong buhi nga Dios. So kung kini nga mong butang mga igsunan natay kuandre nga atong nabuhat, dangoptas Ginoo igsoon, nga itagpasaylo igsoon. Kay nga naman, hinumduman nato diri sa Biblia, ingon atong buhi nga Dios diri sa Pedro, 2 Pedro may igsoon atong basahon. 2 Pedro 3:9 akong basahon mga igsoon. Bahin sa iyang saad ang Ginoo dili langay-langayan. Niya nang paglangay-langay nga mo'y pagsabot sa uban. Hinunua siya mapailubon kaninyo
nga wala magtinguha nga adunay mahanaw, kundili nga ang tanan makakabot unta sa paghinulsol. So mo ni ang gipaabot sa atong Ginoo maigsunan. Nga kitang tanan nga aduna tay mga lapses, aduna tay mga mistakes. Then mga igsunan samtang may gininhawa pa ta, samtang buhi pa ta, then i-correct nato mga igsunan. I-correct nato. Ingon diri dili mo sugot ang Dios, dili niya buot nga adunay mahanaw nato, kundili unta ang tanan makakabot unta sa paghinulsol mga igsoon. So maghinulsol ta, dangop tas Ginoo, Ginoo saylo ako. Then should be honest mga igsunan sa atong gipamulong. We should not play words sa atong buhi nga Dios nga binuangan lang nato, pinagigpulong atong Ginoo. Sabta igsoon ng Dios nasayod sa imong kasing-kasing o sa imong una-una, dili ta pwede magbakak atubangan sa atong buhi nga Dios. If we confess, if we repent, genuine gyud nga pagrepent mga igsoon, then God will hear us mga igsoon, God will forgive us mga igsoon. So pasayloon ta sa atong buhi nga Dios. Mao lang sa kanunog unya, samtang may gininhawa pa kita, samtang may chance pa mga igsoon, dangop ta sa atong buhi nga Dios. O dili ta dapat magpa-classify mga igsunan ining mga klase nga mga tao. Kay sumala sa atong tema mga igsunan. Ini nga mga tao mga igsunan, these 8 people will be absent in heaven, but they are present in hell mga igsoon. So dalaygon ang ngalan sa atong Ginoo, nang hinaot ko nga aduna tay natun-an, nini nga hinapos nga kapanahunan, kusog kayo ang pagpamuhat sa yawa mga igsoon, nini nga kalibutan. Kay kini nga kalibutan mga igsunan giangkon ni Satanas nga iyang gingharian. Kung kita nga mga takatawhan, kita nga mga Kristohanon, magmainampingon ta. Mudangop tas tong Ginoo, ampo ta mga igsuon. Kung kinahanglan, kung aduna may mga tentasyon sa tong kinabuhi nga moabot, kinahanglan nga i-resist nato ni, pray nato sa Ginoo, dili ta magpatintal sa yawa mga igsunan. Tungod ka ang yawa, bakakon maigsunan, ug wala siya gisaad nga kinabuhing dayon. Ang nagsaad og kinabuhing dayon, igsoon, nga to lamang buhing Dios maigsunan nga mao si Ginoong Hesus mga igsoon. So, salamat kaayo, naot ko, nga doon na tayo nakutlo, nga pagtulunan, kapadasig, makahatag na to giya, nga magatultol ka na to maigsunan, nga makahatag na to inspirasyon, nga makapadayon ta, nga magalakaw ta, nga diya sa dalan sa atong buhi nga Dios uban ang kaputli mga igsunan. So salamat kayo hinumdumi igsoon nga gigugma ka sa atong buhi nga Dios. Grasya, kaluoy sa atong buhi nga Dios, dagaya kay sa atong kapanahunan karon. Mo na mo igsoon dangop ta sa atong buhi nga Dios. Ug ang Dios magapanalangin kanimo igsoon, magampo ta. Kanimo labing dalaygon ug silimbahon ng Dios. Salamat kayo Ginoo. Ilabi na God sa mga pulong nga among napatalinghugan. Buhi kining mga pulong o Dios nga mag-dictate, mag-convect sa matagusan ng mga kinabuhi. Aron o Dios ang among kinabuhi nga Kristohanon, mabungahon kini Ginoo. Ug bisan pa sa mga kaigsuunan karon Ginoo kung aduna may nagpatalinghog nga mga Kristohanon, labi na sa unbelievers Lord, ikaw magapanalangin silang kinabuhi nga ang among kinabuhi o Dios among makorek uban sa imong tabang o Dios aron dili kami maanad sa pagbuhat sa mga butang nga dili maayo diya sa mga tubangan Ginoong Hesus. Kundili, Lord, magapaningkamot kami, magapaninguha kami sa pagbuhat sa mga butang nga makapahimuot kanimo Ginoong Hesus. Dalaygon ka sulab katapos, ikaw magapanalangin sa mga kaigsunan karon sa ilang matag-usa ka kinabuhi, sa pisikal, material, ug spirituhanon nga mga butang Ginoo, ikaw magapanalangin sa matag-usa. Kini akong gitugyan, diha lamang kanimo. In Jesus' name I pray. Amen. So, nining atak na mga kaigsunan, magpatalinghog ta og pulong sa atong kining sa kaawit o siguro pwede po na ako ma-mention o ma-greet mga igsunan ang katong mga kaigsunan sab nga adunay mga ang mga greetings mga igsunan pwede pa na ako mabasa mga igsunan. So mga panimbaya mga igsunan gikan sa atong mga kaigsunan pwede pa na ito mabasa. Sa makausa, mayong gabi sa tanan, ug salamat kayo sa inyong pagsubaybay mga igsoon.
Okay, dalay ko na tumbuhin nga Dios mga igsoon. Okay, salamat kayo sa mga kaigsuonan nato sa diri sa dao, sa labi na sa kumanghod si Jinjen, kong asawa si Sister Myla. Ug labi na sa mga kaigsuonan nag-mention sa atong ubang kaigsuonan aron makapang paminaw sa atong live karon. Og salamat kayo ni Sister Jessalyn Usab, Agwaldahara, si Sister Melody, si Ate Melody na malata diya sa Kawit. Maayong gabi ninyo ante. Ang Diyos magapanalangin kaninyo uban sa nila Mildred o ni Abigail. Diyos magapanalangin kaninyo sa kanunay ug labi na nga magalahutay gayud sa pag-alagad sa tungboy nga Dios. Usab sa akong igsoon diya sa Dimataling, Kagawasan, si Brother Elroy Ancheta. Good evening call. God bless. Salamat kayo Brother Elroy. Ang Diyos usab magapanalangin kanimo. O kumusta ko nila Kuya Emil o nila Elmer diha, kung naaman siguro si Uncle diha. Ang Diyos magapanalangin kaninyo, mag-uban labi na sa atong mga gimbuluhaton. So sa tanan nga mga kaigsunan, mga igsunan nga nakasubaybay, ang Diyos magapanalangin kaninyo mga igsoon. Okay, wala naman siguro. Daghang salamat mga igsoon. Hinaot nga himong meaningful ang atong gabi. Pinagi sa pulong sa tungboy nga Dios natay natun-an na usab. Pag magahatag og iya mga igsoon samtang kita nagapadayon sa pag-alagad sa tungboy nga Dios. So daghang salamat. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan og sa makausama ayong gabi mga igsoon.